Nadungog nato ang asoy ni San Marcos nga sa mga Hudiyo usab usa sa ilang mga batasan o naandan nga buluhaton mao ang pagdala sa mga bata ngadto kang Hesus. Pagdala sa mga bata ngadto sa templo kay usaman sa ilang mga tulumanon nga ang ilagayong mga anak ilang dalhon paduol sa Ginoo. Busa karon nadungog nato nga nagdala ang mga pipila ka mga tao o mga kabataan ngadto kang Hesus. Sa ilang nga tradisyon, usually kay mga Jewish people man ni sila, unya gihatagan og dakong gibug-aton ang papel sa amahan. Kay sa gitawag natog ng ilang kinaiya nga ang papel gayud ihatag sa amahan. Busa ang amahan mao ang magdala usually sa mga bata ngadto kang Hesus. Sa ato mga Pilipino, usually ang mga mothers, mga lula, auntie, of course na ay pipila ka mga fathers o pipila ka mga lolo. Sa ila, sa patriarchal society, ang ginikanan nga lalaki mao ang kasagaran gayud nga mudala sa anak paduol sa Ginoo. Ani ay pipila ka mga tao nagdala apan ang mga tinun-an ang ilang reactions mao nga gikasab-an sila sa mga tinun-an ni Jesus. So gipugngan nila o gibabagan nila ang mga tao nga nagdala og mga bata nga makaduol kang Jesus. Apan si Jesus nakaalinggat og miingon siya, "Pariya kanako ang mga bata." Ayaw sila pagdid-i, kaya ang kingharian sa Dios ila sasama nining mga bata. Unya gipahimangnuan ang mga tinun-an, timan-in ninyo kini. Ang dili modawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop ni ini. Unya gipanalangina ni Jesus, gibutang niya ang iyang mga kamot diya sa mga bata, gitapion o gipanalanginan. So very similar sa ato nga practice sa mga Pilipino. Pagka nakakita og pari, obispo, madre, ang mga bata paaminon, ang mga bata dito paduulon nya blessed. Ang uban kaingon sila og kining ang edad mo giaminan kay nay uban nga mga Katoliko di lang ko muamin pader kay tiguang mangkunimo. Kanang muamin mos pari, muamin mos obispo, muamin mos madre, dili na ang edad mooy giaminan ninyo, kundili ang inyong giaminan kanang iyang virtue of ordination, the sacramental authority nga naa sa pari. Bisag bata pa ng paria, isan ikaw tiguang na, it doesn't mean nga muamin ta tungod kay tiguang na nga pari. Sa atong balay, muamintas nanay tatay tungod kay ang atong gitanaw authority of the parents. So ang anak manghud man gyud ginikanan. Ang ginikanan tiguwang man gyud na. Sa simbahan, ang authority by virtue of sacred ordination mo nay atong giaminan, atong gitao dili ang edad sa pari. So kining kuwang lagi po tag catechesis no. Ngana dito. We bless the hands of the priest, of the bishop, not because they are older than us, but because of the authority that is entrusted. That when you see the priest, the sister, when you see the bishop, when you see the pope, the cardinal, the archbishop, we kiss the hands, not because he is older, but because the authority entrusted to him. So, kung mao ni ing anya pod ang mga practice sa mga Jewish people. Nga karon ang mga tinun-an nahimo silang babag nga ang mga bata apan ang kabubuton gayud sa Ginoo, let the little children come unto me. Mao to iyang kabubuton nga ang mga bata dili pagpugngan, dili tungod kay mga bata sila, dili sila angay moduol sa Ginoo. So diha mamalandong kita nga sa tradisyong Pilipino, ang mga kabataan makakat-on pag-una mahitungod kang Kristo, mahitungod sa Ginoo, sa paningmalay. So ginikanan, mao ang unang mga teachers, ang unang formator sa mga kabataan,
Mo na nga, when we look back at our tradition sa Pilipino, sa balay, ang nanay tatay, pasabat-sabaton, pasunod-sunuron ang mga bata, pagpanguros, pagampo, kay ang kinikanan, maong unang formators, o ang balay, mao ang unang formation house sa mga bata, where they know, where they can experience, and they can learn about Jesus. So, mao na nga, sacred duty na to, mga nasa balay. Atong hinumduman sa kanunay nga sagrado kini nga buluhaton, sagradong obligasyon ka ang mga bata agakon ngadto kang Jesus. Apan karong panahon na murag nakalimtan nato ni, nakalimtan na nga agakon ang mga bata. Unsa may makatunan sa mga bata sa balay, panag-away ni tatay ug ni nanay kay mas dagkog tingog kaysa kanang pagtun-o-tulon animo nga tun-an nimong bata og pagampo, mas dako magtingog o mag-away. Ang makatunan sa bata sa balay, ang kalisang kay inig kanang mag-away si nanay si tatay, mo go out man sa normal voice. No, kana murag dalugdog ang mga tingog sa balay, so ang mga bata imbis nga makakaton nga maduol sa Ginoo, kakaton nga malisang hinuon sa balay. So mao na nga tan-aw nato nindot kaayo nga kung kini nga tradisyon, Pilipinhong tradisyon, pagbansay sa giingon ni Jesus, paariya kanako ang mga bata, ayaw sila pagdid-i. Malandong kita nga kita mahimong taytayan sa mga kabataan nato nga maduol sa Ginoo. Imbes nga kita mamahimo nga pabag alang sa mga bata, mamahimo unyan kita nga mga facilitators ba? Facilitators of bringing our children closer to God. So mao na nga hinumduman nato kini nga tahas kay matud pa ni Jesus, ang dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama ni ining mga bata dili mahisakop ni ini. So ang pagdawat sa gingharian sa Dios sama sa mga bata o sa mga bata sa ilang kalinghod silang pangidaron, mukat-on sila willing to learn o nya willing to execute what they learn. Bisan sila usay mo ang ilang humanity, bisan mga bata usay magmugtok, usay magmugot, apan ang mga bata dali pagyud tudluan kaysa mga parehas na nato. Kaniadto mga buutan man tanong, mga gagmay patang bata muamin gyud ta sa atong ginikanan, karon labay-labayan na lang atong ginikanan. Sa una mga bata pata lukok yun na, kisay na adin na uncle, auntie, lola, lolo, karon labyan na lang in town. So mao ni nga pag abot ito sa edad, murag migahi na o nakalimot na ta sa nagitudlo kanato sa atong mga ginikanan, sa atong mga lolog, lola, mga auntie o uncle. Apanidot nga atong hinumduman pagbalik nga bitaw no, ngano mang ako mangkalimtan ang maayo nga akong nakatunan gikan sa among panimalay. O kining maong maayo atong i-fast forward ngadto sa uban, labi na kung naa na mo'y pamilya, na mo'y mga anak, nga bisan og kanang tigulang na inyong mga anak, ang pagtahod sa ginikanan sa mga apuhan o uncle o auntie dili gayud mawala. Kay magkatiguang dayta mawa na di ay ang atong pagtahod. So mao ni mga kaigsuonan nga nindot yung mamalandong ta nga dili kita mamahimong babag sa uban nga mahiduol sa Ginoo, labi na sa atong mga kabataan. Hinuon mamahimo kita nga mga instrumento sa Dios nga mahiduol kaniya ang atong mga kabataan, labi na nining atong present generations karon.